Mga igsoon, si Jesus dali ra kayong mi aksyon aron ayuhon ang kadtong kuan sanlahon. Dali ra kay ba? Iya ra dayong gihikap niya ingon siya, buot ko maayo ka, naayo dayon. Kining kahimtang sa healing, physical healing, dili gyud lisod para sa Ginoo. Ang lisod para sa Ginoo nga himuon din hinato kanang spiritual healing. Ngano man tungod kay depende naman na sa atong cooperation. Pinanglitan, naglunang ka sa sala, mura man sa nagsanla, kay kaning manggong kaning leprosy, hugaw ba? Hugaw ka tanawon. Ligi aragod imong tupad, na ganahan ka sanlahon ka. Na ba? Ganahan? Ganang mga wa ang imong ilong, mawa ang ani mga kuko, mga ana. Ganahan mo ana? Wa di oy bisag pari dili ganahan ana, amo tang madre ganahan ba sila basta di sayon. Kanang sakit labi na ng leprosy, hugaw na mananakod man kun ang sakita mo na sa ilang panahon sa una kay upam sila tambal, ila ra gyud sultihan nga palayo sa mga tao. Gani magsulob pa sila sa una og mga gisi-gisi aron gyud pag signal nga hugaw sila nya magbutang pagid sila diri og kanang sign nga hugaw ko, palayo mo nako, hugaw ko. Ana. Ang sala gitawag sana siya og spiritual dirt or stained, muna stained of sin, kahugawan. Nya na say sala nga dagko kanang mortal sin mao sa gitawag og kuan na gina siya kanang mura na siya leprosy ba na perti na yung hugawa, mortal sins. Ang mortal sin dili na maayo pinaagi og kaning ato bitang ginagmay o usual nga pamaagi sa sakripisyo sama nang musimba ka doon naman healing ang atong misa para ra ni sa venial sins mo na inigingon nato, Ginoo maluoy ka, Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Kung naa kay venial sins mapapas na diha hasta sa nang inigingon nato kordero sa Dios nagawagtang sala sa kalibutan. Unsa to sunod na? Kaloy, ang salang? Kaloy kami. Anya, human dahil hatagi kami sa kalinaw. Aka na, mawa na. Bisan kani ka ng pagpangadji na to sa amah namo, panahos misa, kaya nag-ingon na to, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Papas na ng venial sins. Nya, ang final, kato pag yung inigluhod na to, Ginoo, dili ako takos nga mudawat kanimo apan pamulong lamang og mamaayo ako. Venial sins lang ang imo, papas na. Pero mortal sins dili mapapas. Ngano man gakinahanglan na gidto og personal nimong pag-encounter sa Ginoo diha sa sakramento sa kumpisal. Mo na nakig-encounter ang sanlahon ni Jesus. Personal encounter. Diri sa atong unang pagbasa, ang hari nga wa na pagtagad sa Ginoo. Ito Sidikiyas ba to? Sa tinga na to. Nahimo sad siyang huyang kaayo. Mao to nga sulong siya sa hari nga way pagtuo Ginoo, si Sidikiyas nga unta hari siya sa nasod nga nagtuo Ginoo, wa makagamit sa gahom sa Ginoo tungod kay ang iyang mortal sins mao ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kanabang dili na ta muilas Ginoo nga siya mao'y atong Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na kinsay gisimba gid nimo karon.
Ginoo o imong Ginoo-Ginoo? Sige, sultihan ta mo rog mga Ginoo-Ginoo sa atong nasod ha. Una, kanang kwarta. Ana, Ginoo-Ginoo man ang kwarta. Mo nang magsigi gitag pangayo og kwarta, magsigi gitag pangita og kwarta. Kay mao naman ay atong Ginoo. Sa karon ba, mao nay Ginoo-Ginoo. Be, unsa man inyong gipangita, kwarta o Hesukristo? Wala mo mutingog. Nya ang sunod nga Ginoo-Ginoo karon kanang gahom. Gahom kana yung power. Kana bang ikagyoy masunod, ikagyoy gamhanan, ikaw gyoy magbuot. Mo na rong power struggle sa atong mga politicians, power struggle dinis atong simbahan. Gusto gyud nga ako gyoy magbuot, ako gyoy parish priest, ako gyoy monsignor, ako gyoy obispo, ako gyoy kardinal. Ana, power struggle sad. Pero mas grabe gyud sa atong politics. Ako gyoy kapitan, ako gyoy mayor, ako gyoy gobernador, ako gyoy senador, ako'y congressman, kami gyoy majority, kami gyoy magdasa. Ano ba? Ako'y mag-control sa Department of Justice, sa DILG, sa NBI, sa Ombudsman, kontrolon ko ning tanan, hastang Congress, hastang Senate, hastang Supreme Court. Unya ipapriso tamong tanan og mosupak mo nako kay ako maoy powerful. Power. Kamo, wa mo anang hunahunaa nga ikagay magbuot. Ambot lang ninyo. Bisan sa imong paglingkod dinhi, kanang paglingkod ninyo ba? Nganong gasige mamugdumdum anang inyong lingkuran? Basig kamoy gabuot na ana, unyag pabalhinon mo, masuko na mo, ingon dito sa luwa, diri lang, ay dito ra ako lingkuranan. O di na lang ka mo tubag sa kanang nagbantay diha, kaya nga naman, buot ka na. Kung muram tagway buot, yung simba, kibawang kung asa ko likod. Ana. Kana, ginagmay na nga sanla. Niya dayon, ang idolatry karon, kanang atong giginoo-ginoo, kanang honor, kana bang sikat gyud ka, sikat na mga batan-on ay selfie gyud, siging selfie, siging upload, hapit tanan karon mga vloggers na siging daan ang cellphone, hala upload, kinahanglan daghan gyud kog viewers, daghan gyud mo follow nako, daghan gyud ang mutan-aw nako, kinahanglan pakpakan gyud ko, inig sulod nako, mupakpak ang mga tao. Zaman wa mo anang hunahunaa. Kanang gasigig pa colors buhok, kanang sigig kis-kis kilay, paputi anang naong, panumpay anang pilok, hala papuwa anang mga ngabil o pablo-blo anang mata. Kana part baya na kinahanglan ma-center ko of attraction, nga i-honor gyud ko. Kanang pagsigig paningkamot nga mahimo kong summa cum laude, magna cum laude, laude, kinahanglang ma-honor gyud ko. Unyag din aga ni ma-honor, magdepresyon dayon. Namay daghang mga estudyante karon, ingnon masas ginikanan, hala day, di ba consistent man ka nga top 10? Ngano wa man ka ma-appeal sa top 10 karon? Ma-discourage na in taon ang bata kay wa na ma-honor. Nya daghan sa kay nato karon gusto kayong tawgon og honorable ana siging tawag anang honorable bisag mga kawatan kayong dagko nya kawatan kaayo mukawat pa yung bilyon honorable lang gyapon honorable doon na lang gyapon sila naong nga idawat anang word nga honorable bisag purti ng dagkuas ilang gipangkawat nahibaw sila pila ka millions ang ilang gikawat sa kwartas mga kabos, magsigi lang yapog dawat anang honorable. Ay, pari nga, dool na ako, radikal ka ito nga pagkapari, di lang ko musultig kinsaingan. Iya kong giingnan, unsa man ka padre na nakay anak, nako wala pa padre, siya nga may plano ka, nako usahay. Ingon din siya, Padre,
og naa kay plano ayaw na lag idayon, mas maayo pag imo na lang ng iutong-utong kay law-ay kay natong mga pari nga magmisa ta unya nahibaw na tangdaan nga ato nang gibudhian ang atong commitment sa celibacy. Torturon ta ana murag sanla ba mo na luoy kayo. Sige kag misa, sige kag ingon mga igsuon, sundo na to si Kristo, nya ighuman daig misa to aday kay gihapyod-hapyod dito. Nga paralyzed ba? Paralyzed. Therapy. Mao na money, power, honor. Bisag kanilang niyang tulodaan. Nya ako na lang ipakapin siguro kanang atong health. Health ba? Kanang imong health. Usahay imo nang gihimong idolatry. Mo na ang imong yung paningkamot, igampo ni mong Ginoo in taon, ayuha ko, Ginoo, ayuha ko, Ginoo, ayuha ko. Ang imo na lang yung sentro, ang imo na lang yung tuhod, ang imo na lang yung heart, ang imo na lang yung hawak, ang imo na lang yung migraine, ang imo na lang yung kananaang kanang kidney, ang imo na lang yung atay, ang imo na lang yung tinai, mao na lang kinay imong sentro, ang imong cancer, mao na hala gastog yung kwarta, kay gusto yung maayo. Basin og nasubrahan na kay ka, nya wa na gani kay palit-palit og raffle ticket, wa na kay donate sa simbahan kay kining tanan ako ning maintenance kay ang akong health. How about the health of the church? How about the need of the community? Ano ba? Mao na ayaw i-idolize ang dili gustos Ginoong i-idolize. Timan baya si San Roque na santos baya tungod sa iyang sakit. Si Saint Teresa of the Child Jesus na santos baya tungod sa iyang sakit. Wa baya to sila maayos ilang sakit hangtod namatay ug daghang mga santos nga nahimong santo ug santa tungod sa ilang mga sakit ug kasakit nga wa gyud maayo. Pero kita sige likay, makapasantos man din ang sakit. Unsa may pangayoon natos Ginoo? Ginoo, masuod unta ko nimo tungod sa akong kakabos. Niingon man ka Lord nga bulahan kamong mga kabos, wa na man ko'y balay, wa na sa ko'y kanon, wa ko'y kapaeskwela sa kong anak. Pakita ako sa imong presensya nga makita tika dinhis akong kakabos. Mo na nakita ni St. Francis of Assisi, ni Mother Teresa of Calcutta o uban pa mga santos, di ba? Nya kakita mo Ginoo dihas kakabos. O ang inyor yun, di malas, luoy kay ko. Ayaw. Maunay kalig-on. Kay dili ka kakita Ginoo sa imong kakabos, mangawat gyud ka. Mangawat kag butang, mangawat kag yuta, mangawat kag sa kung saan nila imong kawaton para lang yung ka makakwarta. Ana, hilingay mong tupad. Nakapila na ka nakapangawat. Angutan na ba? Nakapila na ka nakapangawat. Sa imong kinabuhi ba, kapila man ka nakapangawat be? Ana. Nya ka ng gahom, kinahanglan gidon ta ang atong tan-aon nga kung daog-daogo na ta, lutuso na ta, kuhaan tas authority ang atong tan-aon, hain ang Ginoo niining akong pagkaubos o pagka-ultimo, pagkasulugoon. Di ba niingon si Kristo, bulahan kamo kung daog-daogon, lutuson, o patyon. Kana bang wa jud kay gahom ba? Kanang pabalhin-balhinon lang kag puyo. Kana mo nindot nga makit-an nimong Ginoo diha. Mao na nahitabo sa atong mga santos, labi na ni si Santiago, atong patron, San Lorenzo Ruiz,
San Pedro kalungsod. Wa sila'y mga gahom dinhi siyuta, pero ang ilang gahom naas pagbuntog og yawa. Kay ang yawa ganahan kay na nga siya maoy magbuot. Unsaon pagbuntog ang yawa kanang mahimutang sulugoon. Matod pa ni Hesus, sulugoon ano to? Ni anhi ko aron mualagad dili magpaalagad. Si Maria sad buntog niyang yawa kay nga naman ingon mas Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Hasta nindot ha. Ngilingay mong tupad. Ing musunod ta sa sugo sa atong Padre Cura. Ing musunod gid ta sa sugo sa atong Padre Cura. Kinsay musunod sa sugo sa inyong Padre Cura, taas ang kamot. Ang di mo isa gasunod si yawa. Sige anak, ang ako rong sugo ninyo inyo akong unan. Palit yung raffle tickets. O niya, pamaligya og raffle tickets hangtod July 25. So as of yesterday, 29,626 na ang atong halin. Pak. Salamat. Yan, nasa tay one-stop challenge nga tag 20,000 niabot na sad og 51 ang atong nadawat nga 20,000 or katong slot challenge. Pastilan og mosunod lang gid ta mong tanan nga nagtan-aw nako sa akong social media og kamong territorial. Mosunod lang gid amo sa akong gihangyo pagkaninduta gyud mao nay atong power. Og mosunod lang kita sa Ginoo mao nay atong power nga tinud-anay kay i-transform sa Ginoo ang atong kinabuhi. Mao nang niingon si Mama Mary, ang nagpaubos ano to? Ang mga gamhanan iyang gipukan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Nindota no. Nya kanang honor, kanang gusto jud ka kapansin-pansin ka. Oy, di ginamao. Daghan ninong kay mo kritik nimo. Tanawa na mga senador nga mga honorable kayo, tanawa karon gipang-bash na sila maayo. Tanawa ang ato mga kongresista nga kinahanglan yung honorable sila daghan kay nila giluod ng mga tao. Hasta ako daghan kay ko diha ng mga tao ron nga naagalingkod sa tong gobyerno nga ug makadungog lang ko sa ilang tingog ug sa ilangan murag wa na gyoy lami paminaon. Ngano man kay porti nilang paningkamot nga sila gyoy center of attention. Nya kinsa toy murag mo ilog nila, ilag yung paningkamutan nga mapapha. Ayaw oy. Kana lang gitawag lang bag peaceful coexistence. Lingay mong tupad. Ing na kinsa may guwapo nato or guwapa nato ina pa siya. Kinsa man ka imong tan-aw. Kinsa ka sa Tagalog kapansin-pansin. Oy, ayaw na ana. Ngano man musangko kita sa pinatyanay tungod anang pagkompetisyonay. Mga matay kita. Ambo to mga bata sa liti nganong namusil man to sila be. Be ngano man. Naa sila'y agenda. Gani gatiksan na ito sila. Doon na sila'y tumong. Naa sila'y gustong kabuuton. Bisan makadamage na sa ilang isig katao. Basta makabuot lang ni nato. Haron mo sikata. Pati sikata. Luoy kayo ang nabiktima. Ug daghan diha sa atong senador aron mosikata aron mapirmanente ang atong pagka-honorable diha sa Congress, diha sa atong mga probinsya, diha sa atong mga syudad, barangay, daghan kay diha nga para ma-maintain, mapirmanente ang akong pagka-honorable, mo patay kog tao, mo daot kog tao, mo papriso kog mga tao, bahala nag-inosente mo, papriso ta mo para di ninyo mailog ang akong pagka-honorable.
Ang tinuod nga honor kana yung pag-alagad sa isig katao. Tanawa ang tanang nangalagad mga igsoon. Si Jesus sigig alagad hangtod namatay, hangtod karon sikat lang yapon. Si San Roque sigig alagad hangtod namatay, hangtod karon sikat lang yapon. Si Mother Teresa siging alagad sa labing ubos, hangtod namatay karon sikat lang yapon. Nataroy namatay nga obispo Bishop Emilio Bataclan, naasa siya kaugalingon nga ligasiya nga gipakita sa iyang pag-alagad isip obispo, isip pare. Usas maka di na ko malimtan nga humili anang Bishop Bataclan, di pa na siya obispo dito sa Guadalupe, kay adto mo may magkantahan sa langob sa Guadalupe, kay wa mamidawata adto sa simbahan dito pa mis langob sa Guadalupe. Nya ni misa na siya dito. Nya ang misa diris gawas. Nanay mga tao nga moagi lang sa misa kay adto masud sa langob, kay adto man sila dito mo mangadji, di man sila mo simba. Ingon dayos Bishop Bataclan dito siyang wali. Ko am kani siya tingog nya mata pa ana mo siga-siga ba malingaw gi ka magtan-aw. Ini siya dito sa kasal sa kana, dito ang inahan ug ang anak. Na kinagtingog kawantay mo masonson sa nako gamay yan. Nahutdan sa bino. Unya pagkahurot sa bino, niduol ang inahan o gitabangan ang mga tao aron naay bino. Unsa may gisulti ni Maria, ingon siya, sunda ang tanan nga isulti sa akong anak. Sunda ang tanan niyang isulti, ilang gisunod, ilang gipaminaw, ni daghan ang bino. Hain man ron ang anak, ni adinhi magsulti o tuasod sa langob. Anak siya kay diri mang altar niya mo agi mga tao diya lahos kato langob. Ingon din siya, og makalihok pa na ang mahal nga birhen diha, hapakon mo huy nganong ni akadinhi tuarang akong anak dito gasultis gawas. Hasta ang kuan lagi ang katong caretakers langob, hala sirado dai sirado. Sugod ato wa na gyud. Siya ayaw ninyo magrosaryo samtang magmisa, magsigig hapuhap dito sa birhen samtang nagmisa. Ang mahal nga birhen nagsulti, sunda ang akong anak, diri mo paminaw sa anak, ayaw sa inahan. Kaya ang inahan gusto niya maminaw mo siyang anak. Nasa na kamo din hikaron. Og gikan ato magpangita na gyud kong Bishop Bataclan kay ganahan gyud ko siyang wali. Karon wa na tuan na turon dito sa inahan. Basig niingon na turong inahan, hoy Emilio, salamat ha, gipasikat ko nimo dito sa langob sa Guadalupe na pare hinoon si Father Siano. Natakdan ba? Takda gamay. Mingon des Bishop Bataclan, buangon man sa ng pariya. Ano? Una, maglumba tag paminaw ni Hesus, maglumba tag sunod ni Hesus. Nyaon sa may gisulting Hesus, giayo ti ka, pero ayaw panabi. Ayaw panabi. Adtos pare, pasabot paminaw sa pare. Kay ang pare, mauna na'y mouthpiece sa Ginoo. Nya kay niingon man ang pare, pamalit yung raffle ticket. Ayaw na pagsigunahuna anang imong sakit, imong kasakit. Palit dayog raffle ticket. Ayaw na pagunahunang imong kakabos, ang imong gahom, ang imong pagka-honorable. Palit, and you will become happy, wealthy, and powerful.